Mateo Kapitulo 8. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod, ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya miduol kaniya ang usa ka sanlahon, ug miluhod sa iyang atubangan nga nag-ingon, Sir, kung gusto nimo, makahimo kapag hinlo ka nako. Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, Gusto ko. Mamaayo ka. ug diha-diha na ayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, Pamati, ayaw kinig isaba kang bisan kinsa. Adtua hinuon dayon ang pari, ug ipakita ang imong kaugalingon kaniya. Unya, paghalad sumala sa gisugo ni Moises, aron pagmatuod, nga naayo ka na. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan sa kasundaluhang Romanhon nga nagpakiluoy. Sir, ang akong sulugoon atua sa akong balay naghigda, dili makalihok og nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, Muadto ako, ug ayuhon ko siya. ang opisyal mitubag. Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lang og mamaayo na ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kun suguon nako ang usa kanila sa paglakaw, mulakaw siya. Og kun tawgon nako ang usa, muduol siya. Og kun suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat sa bisan unsa, mutuman siya. Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini, ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya. Sultihan ko kamo, nga bisan dinhi sa Israel, wala pa ako'y nakitang tao, nga dunay pagtuo, nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga butgikan sa sidlakan, ug sa kasadpan, ug makigsalo kang Abraham, kang Isaak, ug kang Jacob, didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga mauuntay makaambit diha sa gingharian, itambog hinuon ngadto sa kangitngitan, diin maghilak sila, ug magkagot ang ilang ngipon. Ug miingon si Jesus sa opisyal, Pauli sa inyo, ug mahitabo ang imong gituohan. ug ang sulugoon sa opisyal na ayo ni adtong taknaa. Unya, miadto si Jesus sa balay ni Pedro, ug didto nakita niya ang naghigdang ugangang babae ni Pedro nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton o gihuwasan kini sa hilanat.
mibangon og misilbi kaniya. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Hesus ang daotang mga espiritu, pinaagi lamang sa pulong ug giayo niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon ni propeta Isayas. Siya gayod maoy nag-ayo sa atong mga balatian og mga sakit. Sa pagkakita ni Jesus sa daghan kaayong tao nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinun-an. Manabuk kita sa lanaw. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga biduol kaniya ug miingon. Magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. Si Jesus mitubag kaniya. Ang mga milo may mga taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan ang anak sa tao, walay dapit nga kapahulayan. Ug may laing tinun-an nga miingon. Ginoo, mupauli na ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag. Sunod ka nako, ug pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya, mikalit paghuros ang usa ka kusog nga unos, ug nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini malunod, apan natulog si Jesus. Miduol kaniya ang mga tinun-an ug gipukaw siya. Ginoo! Tabang! Malunod na ta! Si Jesus mitubag. Nganong nangahadlok man mo kaayo? Pagkagamay sa inyong pagsalig. Then he got up and rebuked the winds and the waves. Unya mibangon siya ug gipadlong niya ang hangin ug ang mga balod ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila. Unsa bagyo di ay kining tawhana? Nga bisan ang hangin ug ang mga balod, mupatuman kaniya. Obey him! Unya miabot si Jesus sa yuta sa Gadara, didto sa tabuk sa lanaw, ug gitagbo siya duha ka tawo nga nanggula gikan sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana ug bangis kaayo, busa walay nangahas pag-agi ni adtong dalana. Ug misinggit sila. Katalios, unsa may imong tuyo kanamo? Bialhi ka maron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon. Dili layo didto, may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsid. Mihangyo ang mga yawa kang Jesus. Kung mabugot mo kami, kusunda kami ang panon sa mga baboy. Sige, panulog ka mo. Miingon si Jesus, ug mipahawa ang mga yawa ug nanulod sa mga baboy. Unya ang tibuok panon sa baboy na naglumba paingon sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumos.
ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa tanang nahitabo, ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod ni ini, nang gawas ang tanang tawo ni adtong lungsura aron pagsugat kang Jesus og sa ilang pagkakita kaniya, nangaliyupo sila nga mubiya siya sa ilang dapit. Mateo Kapitulo 9. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa iyang kaugalingong lungsod. Unya, may pipila ka tawo nga naghatud ngadto kaniya ug usa ka paralitiko nga gipahigda sa duyan. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko, Anak, ayaw ka balaka, kagipasaylo na ang imong mga sala. Unya, may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon sa ilang kaugalingon, Nagpasipala sa Dios kining tawhana. Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna ug miingon siya, Nganong naghuna-huna man kamog dautan? Hain may sayon isulti. Gipasaylo na ang imong mga sala, ubangon ug lakaw. Karon ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao, may gahom din sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Busa miingon siya sa paralitiko, Bangon, dada ang imong higdaan ug pauli sa inyo. ug mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tao ni ini, nahingangha sila ug gidayig nila ang Dios tungod sa paghatag niya ni ining gahuma ngadto sa mga tao. Unya mibiya si Jesus ni adtong dapita ug samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhes nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, Sunod ka nako. He told them. Mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Followed him. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita ni ini ang pipila ka Parisiyo ug miingon sila sa iyang mga tinun-an. Nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis o sa mga makasasala? Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag. Ang mga tao nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Susihan ninyo kung unsay kahulugan ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon. Pagka maluluyon ang akong gusto, dili manghalad. Kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Unya miadto kang Jesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag
ug nangutana. Nganong kamiraman ug ang mga Parisiyo ang nagpuasa kanunay, apan ang imong mga tinun-an wala? Si Jesus mitubag. Naghuna-huna ba day kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa daang bisti. Kay ang bag-ong panapton mukulo man ug mudako hinuon ang gisi niini. Ug walay tawo nga mogamit og daang sudlanan nga panit aron sudlan sa bag-ong bino. Kay kun himuon niya kini, mabusbus ang sudlanan ug unya mausik ang bino ug madaot ang sudlanan. Apan ang bag-ong bino isulod hinuon sa mga sudlanan nga bag-o aron dili madaot ang bino ug ang mga sudlanan. Samtang nagsulti si Jesus niini, miduol kaniya ang usa ka opisyal, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Bago pa lang namatay ang akong anak nga babae, apan ang tua og hikapa siya, ug mabuhi siya." Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya, usa ka babae nga nag-antos tungod sa iyang pagsigig dugo sulod sa napulog duha ka tuig, miduol sa luyo ni Jesus ug miingon sa iyang kaugalingon, "Kung makahikap lang ako sa bisti ni Jesus, siguradong mamaayo ako." Unya gihikap niya ang sidsid sa bisti ni Jesus. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babae ug miingon siya, Ayaw ka bala ka, anak. Ang imong pagsalig, mao'y nakaayo kanimo. ug diha-diha dayon naayo ang babayi. Unya misulod si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikiro alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, "Panggawas kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lang siya." Tungod niini, gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakapanggawas na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gigunita niya ang kamot niini ug mitindog ang bata. Ug nabalita dayon kini sa tanang dapit ni adtong yutaa. Unya, mibiya si Jesus ni adtong dapita ug samtang naglakaw siya, misunod kaniya ang duha ka buta nga lalaki. Naninggit sila, "Anak ni David, kaluhin taon kami!" Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang duha ka buta ug nangutana siya kanila, "Nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo?" Sila mitubag, "Oo, sir." Unya gihikap ni Jesus ang ilang mga mata ug miingon, "Mamaayo kamo, sumala sa inyong pagtuo." Ug nakakita sila. Unya gipasidan-an sila ni Jesus nga dili gayud kini isaba kang bisan kinsa. Apan milakaw sila ug ipamalita hinuon nila ang kabantog ni Jesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Si
Sa pagpanglakaw na sa mga tao, dihay pipila nga nagdala ngadto kang Jesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay gisudlan kinig yawa. Sa nahinginla na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan nga nag-ingon. Wala pa gayoy nahitabo nga sama ni ini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Parisiyo. Ang pangulo sa mga yawa mo ay naghatag kaniya gahom sa pagpagula kanila. Unya gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga ug giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayo usab niya ang mga tawo sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tawo, naluoy siya kanila kay nagluyaman sila ug walay kadasig, murag mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihunon, apan jutay ra ang mga ngani. Busa, pagampo kamo sa tag-iya sa anihunon, aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Mateo Kapitulo 10. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an ug gihatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo ang kobrador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote, ang nagbudhi kang Jesus. Gidala ni Jesus kining napulog duha ka apostoles, uban ni ining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili-Hudiyo, ug sa bisan unsang lungsod sa Samaria, adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasud sa Israel. Lakaw kamo, o isangyaw nga nagsugod na paghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinluoy ang mga sanlahon, ug hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa, panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwarta, bulawan, plata o tumbaga. Ayaw pagdalagbag sa inyong pagpanaw o ilisan o sandalyas o sungkod. Ang mamumuo, ang hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod o balangay, pangita kamog tao nga moabi-abi ka ninyo, ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay. Ang kalinaw maguban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kung dili, bakwia ang inyong panghinaot. O kung ana ay dili mudawat o dili mamati kaninyo, itaktak ang abog sa inyong tiil, ug biyai ang ilang balay o lungsod. Hinumdumi kini, sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora, kaysa mga tao niya ng lungsura. Pamati kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa, kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin, ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo, kay may mga tao unya nga mudakop, ug mudala kaninyo ngadto sa hukmanan, ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Dadon kamo atubangan sa mga namunuan, ug sa mga hari tungod kanako. Ug pinaagi niini, makasangyaw kamo sa mayong balita, ngadto kanila ug sa mga dili-Hudiyo. Kung dadon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsa inyong isulti, o unsaon ninyo pagsulti, kay inigabot na sa panahon
hatagan kamo sa angay ninyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa espiritu sa inyong amahan, nga magsulti pinaagi kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon, aron patyon, ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan, ug ipapatay sila sa ilang mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo sa katawhan, sa usa ka lungsod, dangop kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo, nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel. Muabot na ang anak sa tao. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa, angay malipay ang tinun-an kung may sama siya sa iyang magtutudlo, ug ang ulipon may sama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay, ginganlag Beelzebul, unsa pakakangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Busa, ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag, ug kadtong kamuray na kabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadloki hinuon ninyo ang Dios, nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impierno. Sa gamayng kantidad, makapalit na kamog duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan paniana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo, inihapman. Busa, ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kaayo kamog bili kaysa mga langgam. Ang muilaog mo angkon kanako atubangan sa mga tao. Ang kunon ko sab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ko sab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ayaw kamo paghuna-huna, nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala, kun dili espada. Hinuon, mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki, ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babae ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babae, ug ang ilang ugangan nga babae. Ang labing ilad nga kaaway sa tao, maura unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako, dili takos nga mahimong tinun-an ako. Kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kay kanako, dili usab takos mahimong tinun-an ako. Ang dili mo pas-an sa iyang krus, ug musunod kanako, dili takos mahimong tinun-an ako. Ug kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton hinuon niini. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab sa ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tawo nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab sa ganti nga alang sa tawo nga matarong. Ug hinumdumi kini, kadtong nagpainom og bisan na lagbog ng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod. Gantihan gayud. Human pa'y mangnuin ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, mibiya siya ni adtong dapita ug miadto sa mga kasilinganang lungsod aron pagtudlo ug pagwali. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag nga didto sa bilangguan mahitungod sa gihimo ni Kristo, gipaadto niya ang pipila sa iyang mga tinun-an ngadto kang Jesus ug nangutana sila kaniya. Sultihi kami. Ikaw ba ang gingon ni Juan nga muanhi o magpaabot pa ba kami glain? Si Jesus mitubag. Pamauli kamo, ug suginli si Juan sa inyong nadungog ug nakita. Ang mga butan nakakita, ang mga bakul nakalakaw, ang mga sanlahon na nga ayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay na nga banhaw, ug ang maayong balita, gisangyaw ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Samtang na mauli ang mga tinun-an ni Juan, si Jesus miingon sa mga tawo mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa dapit nga awaaw, unsa gipaabot ninyo makita? Sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Dili. Unsa ba gyud ang inyong giadto aron tan-awon? Tao ba nga nindot kayo pamisti? Dili usab, kay ang mga tao nga nagbistig sama niini,
ato aman magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gyud ang gipaabot ninyong makita? Propeta ba? Oo, propeta. Apan ang nakita ninyo labaw pa sa usa ka propeta. Si Juan mao ang giingon sa kasulatan. Ania ang akong sinugo, nag-ingon ang Dios. Ipadala ko siya una kanimo, aron andamo niya ang dalan alang kanimo. Hinumdumi kini, wala pa'y tao nga milabaw kang Juan nga magbubunyag. Apan bisan kadtong labing ubos sa mga nagpailalom sa paghari sa Dios, labaw pa kay kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang paghari sa Dios, kusganon gayud nga miabot, ug ang mga tao, kusganong naninguha paghupot ni ini. Kay ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises, hangtod sa panahon ni Juan, naghisgot mahitungod sa paghari sa Dios. Ug kung gusto ka mumutuo sa ilang mensahe, si Juan mao ang gipasabot sa propeta sa dihang miingon siya, nga mobalik si Elias. Busa, pamati kung may dalunggan kamo. Karon, unsa may akong ikatandi sa mga tao niining panahuna. Sama sila sa mga bata nga naglingkod-lingkod lang sa merkado. Usa ka pundok sa mga kadula musinggit ngadto sa lain. Mitugtog mig para sa kasal, apan wala mo musayaw. Nanganta mig para sa lubong, apan wala mo manghila. Mianhi si Juan, nagpuasa siya ug wala mo inom og bino. Ug miingon sila, giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao ug mikaon siya ug miinom. Ug miingon na usab sila, tanawa ninyo kining tawhana. Hangol siya sa pagkaon ug palahubog. Unya higala pagyud sa kubrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan ang kaalam sa Dios milutaw nga husto diha sa mga resulta niini. Unya gisaway pag-ayo ni Jesus ang mga lungsod, diin niya himua ang kadaghanan sa iyang mga milagro, kay ang mga tao didto wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo Kurasin, pagkaalaot usab nimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo, didto pahimua sa Tiro ug sa Sidon. Ang mga tao didto dugay na unta nga nagsulob og sako, ug nagbulibod og abo sa ilang ulo, aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Busa, hinumdumi, nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Tiro ug sa taga-Sidon kay kaninyo. Ug ikaw, Kapernaum, abi nimog ipahitaas ka ngadto sa langit? Dili. Itambog ka hinuon ngadto sa imperno. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pahimua sa Sodoma, ani apaunta kini hangtod karong adlaw. Busa, hinumdumi, nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kag gipadayag manimo ngadto sa mga walay kahibalo, kining mga butang nga imong gitago gikan sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini, kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan, naghatag ka nako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa Amahan.
ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Come to me. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako. Kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Mateo Kapitulo 12. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay. Naglakaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an latas sa kaumahan sa trigo. Gigutom ang iyang mga tinun-an, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo aron ilang kanon. Sa pagkakita ni ini sa mga Parisiyo, miingon sila kang Jesus. Tan-awa ra, dili ba supak man sa atong balaod ang gihimo sa imong mga tinun-an nining adlawng igpapahulay? Si Jesus mitubag. Wala ba di kamo makabasa sa gibuhat ni David? Sa diyang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios, ug siya ug ang iyang mga kauban mikaon sa paan nga gihalad ngadto sa Dios, bisag supak sa balaod nga mangaon sila ni adtong paan, kay ang mga pari raman ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlawng igpapahulay ang mga pari sulod sa templo nakalapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay apan wala sila ilhang nga nakasala. Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kay sa templo. Kung nakasabot pa lang kamo sa kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, kaluoy ang akong gusto, dili mga halad, dili unta ninyo pakasad-on ang mga tao nga walay sala. Kaya ang anak sa tao mao ang magbuot sa angay buhaton sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mibiya ni adtong dapita ug miadto sa usa sa mga sinaguga. Didto may usa ka tawo nga kimay. May pipila usab ka tawo nga gustong mangitag bikil aron mapasanginlan nila si Jesus nga nagbuhat og dautan. Busa nangutana sila kaniya. Dili ba supak sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay? Si Jesus mitubag. Unsa may inyong buhaton? Kung ang inyong karnero mahulog sa usa ka lawom nga lungag sa adlawng igpapahulay, dili ba day ninyo kinikuhaon? Mas dako pagbili ang tao kaysa karnero. Busa, ang atong balaod nagtugot kanato sa pagtabang kang bisan kinsa sa adlawng igpapahulay. Unya giingnan niya ang tao. Ituyod ang imong kamot. Ug gituyod sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Unya, nanglakaw ang mga Parisiyo ug naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Nakamatgon si Jesus may tungod sa laraw bato kaniya. Busa mibiya siya ni adtong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo. Giayo niya ang tanang masakiton ug gidid-an niya sila pagpanugilon mahitungod kaniya. Nahitabo kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaias. Ang Dios nag-ingon, aniya ang akong gipili nga sulugoon, ang akong gihigugma o gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu, og isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Dili siya makiglalis o musinggit o muhimog masaba
nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang o palungon ang nagkaawp nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan. Unya may pipila ka tawo nga midalangad to kang Jesus ug usa ka tawong giyawaan nga maoy hinungdan sa iyang pagkabuta ug pagkaamang. Giayo ni Jesus ang tawo, busa nakasulti na siya ug nakakita. Natingala ang mga tawo ug nangutana sila. Siya ba kaha ang anak ni David? Sa pagkadungog niini sa mga Parisiyo, sila miingon. Nakapagula siyag mga yawa, kayawa man sab ang nagtabang niya. Ang ilang pangulo nga si Beelzebul maumay naghatag kaniyag gahom. Demons. Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna. Busa miingon siya kanila. Ang nasod nga magkabahin-bahin, ug mag-unay pag-away dili mo lungtad ug dugay. Ug ang nagkabahin-bahin nga lungsod o panimalay, dili mo tunhay. Busa, kunang usa ka pundok sa gingharian ni Satanas, makig-away sa laing pundok nga iya ra gihapon ni Satanas. Nagpasabot kini, nga nagkabahin-bahin kini. Unya unsaon man paglungtad niini. Matod ninyo, nakapagula akog mga yawa, kay si Beelzebul naghatag kanako sa gahom. Kun mao kana, kinsa may naghatag og gahom sa inyong mga sumusunod aron pagpagula kanila. Ang inyong mga sumusunod mao ang nagmatuod nga kamo nasayo pag-ayo. Dili si Satanas, kundili ang Espiritu sa Dios ang naghatag kanako sa gahom sa pagpagulag mga yawa, ug nagpaila kini nga miabot na kaninyo ang paghari sa Dios. Walay makalungkab sa balay so sa kataong kusgan, ug makakawat sa iyang kabtangan, kundili una niya gapuson ang maong tao. Kung mahimo na niya kini, anha pa siya makakuha sa mga kabtangan. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ug ang dili mutabang kanako pagtigom, nagpatibulaag lang. Tungod niini sultihan ko kamo. Ang mga tao mapasaylo sa bisan unsang sala nila ug sa bisan unsang sulti nila nga dautan. Apan dili mapasaylo ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo. Ang magsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo karon o bisan kanusa. Kinahanglan nga walay sakit ang punuan aron mamunga kinig maayong bunga. Kung ang punuan masakiton, ang bunga niini walay pulos. Kay ang punuan mailasay ang bunga. Mga bitin, unsaon man ninyo pagsultig mga maayong butang, nga dautan man kamo. Kay unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing, mausab ang isulti sa baba. Ang maayong tao, magsultig maayo gikan sa mga maayong butang, nga naa sa iyang kasing-kasing. Ang taong dautan, magsultig dautan gikan sa mga butang nga dautan, nga anaa sa iyang kasing-kasing. Sultihan ko kamo, nga sa adlaw sa paghukom, ang matag usa ka tawo, muhatag unya og husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. Kaya ang inyong mga pulong, mauusab unya ang gamiton sa paghukom kaninyo, aron maila kung kamusad-an ba o dili. Unya, pipila ka magtutudlo sa balaod ug mga Parisiyo miingon. Magtutudlo, pakita kamig milagro. Apan mitubag si Jesus.
Pagkadautan gayud sa mga tao karon, wala na'y pagtuo sa Dios. Nangayo kamog milagro kanako? Dili ako mohatag niini. Ang milagro nga akong ihatag kaninyo, maura ang kahibulungan nga naitabo kang Hunas nga propeta. Sama nga si Hunas, 3 ka adlaw ug 3 ka gabi didto sa tiyan sa dakong isda sa dagat. 3 usab ka adlaw ug 3 ka gabi ang anak sa tao sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mamangon ug musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Hunas. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa Siba mubangon ug musudya kaninyo kay mipanaw siyag layo kaayo aron lang pagpamati sa mga maalamong pagtulunan ni Haring Solomon. Og hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Kunang usa ka daotang espiritu mugula gikan sa usa ka tawo. Magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kun wala siya hikitan, moingon siya sa iyang kaugalingon, mubalik lang ko sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya ug makaplagan niya kini nga wala puy. Limpyo ug ang tanang kasangkapan maayong pagkapahimutang. Unya, mugula siya ug mubalik nga magdalaglaing 7 ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa, sa katapusan, kadtong tawhana mulabaw pa kadautan kaysa sinugdan. Mausab unya kini ang dangatan ni ining daotang katawhan. Samtang nakigsulti pa si Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas kay gusto makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tao didto miingon kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan? Kinsa man ang akong mga igsuon? Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tanawa, mao kini sila ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Kay ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit.